nang gibotiyor. Karala. Ah, maning tigumon. Kan ning gibuti. Graas kalata kakuha jud. Ako di man ko kakuha. Grabe. Panangot ko kuan. Pangabot sa mga abokado na. Gana. Hoy, pero makalingaw. Kaya man ni usuroy, guys. Karon isda. Hi guys! Maayong adlaw ninyong tanan. Ako na po din si Terry Verse karong adlaw, June 29, 2021 na. Hapit na mo July. Dali ara ka jug buwan. Nja. Di ako karon sa Ila Mayor. Ing Lagos Ila Mayor. Gichatan man kong mayor nga ani man sa sangati arte kay muha atag kuan. Mangga og karang abokado. Nja. Grabe gilang abokado. Arang kalami ka adyo. Sa kakuyor. Dapat mag manggayo, dapat ito magkunot. Ito mo magkunot. Isda. Eh, ikaw nga nag sayor. Himota. Himota. Kung abihid. Wala rin mo kaaso. Laway na ko. Tagpanitan na yor. Unsa? Day maabot. Day. Pwede na ba kain eh? Nguwa pa man nag-green ka adyo. Na. Kuya, abokado nila mayor kayo. Di mo tagbunga jud. Ngano ba niyor? Unsa ba na inyong gilihi? Dani nang. Na, gram daghan ka tagbunga. Huwag kang talas kabog, sila pong babit. Ilihan ko ni kabog. Makasaka mo ko diha yor. Sa ka na. Na madihagdanan. Sus. Very easy. Graas na ta. Very easy kunot. Na madihagdanan di ay. Maa. Wato mo tanahon ni ron. Local din na. Ala. Ano ko ni mamor tagbunga? Wanga ka. Daan na din mo na niyor. Nandi man ni pamaligya. Way mo palit. Way mo palit. Sa? Siyempre, ibalik niya. O di mako. Oo, ibalik niya. Ano ba sa kay evergreen? Katkat pa. Ay, grabe ako taban ko kuan. Kaliray mataban. Bebe, bebe. Graa. Itsa. Saun. Pare ka, guwa ka ni. Di lagi lalim. Kuha mo po ta dani. Mura ba ba't dali makailugan? Gada mo sa makuha. Entonces, nagdawa. Ano na ilabay? Huwag naman eh. Oh. Nasi no? Sino? Huwag naman eh. Na. O na, gulit eh. Nasi no? Oo. Guwa mo po na. Ang kwatro raghait nakaabot. Makasawa ka, makasawa, makasawa ka nung. Ah. Ah. Be? Lupi gas mo yun. Graa. Ay, kare ko na. Ano ka na maglibog mo sa inyo? Ayo, Libog pa. libog man. Katamo ko nung ngayon nahilo. Saingon. Guwang ko nung nahilo. Kani guwang siguro ni. Ah, sino na oh? Ngagong naman eh. Eh, eh, eh. Nahilo na bitaw. Nga daot og kunot. Graa. May nga saon. Guwang, guwang na ni kay. Saon na, saon ako ra. Pwede akin eh, dito niya. Nangagagmay ag mga dagko man din nangahawog singagi. Ay, wag ginawa pag guwang oh. Wow. Lala pa ni sunod na eh. Murag taban mi tawad liko no. Nangahawog na gali ni. Nabungan. Buong yung kunot. Sabay buong. Ari ang kaon. Oo, kaon pa siguro ko na. Mura mo kaon. Lood man. Labi na skin day te. Skin day ba? Skin day. Kuanan ba? Karang ana nagmukon ako nagatas. Jai sudong silupin ni ref. Skin day na. Ari mo ta. Hayon lagi ta. Naghana kay ang pelastisay. Mura mo kong nakuan yor. Mura na pa ako napasok ka kahat ini bira. Katong ako nga. Nagajam ko kuha. Gahi man. Mura ka ba? Gra. Nagakuha. Eh? Ilawa mo ang uy. Uy! Lamay kay. Nagkagtumoy. Or magbuto. Saon, saon. Inagkasanit, kuwagit. Kuabot. Tagatuos at titisay. Inagkasal sa buo, singgit. Pare, Wanga ka. oras! Kalatado harapan. Sige, pagdala niyo. Eh, Liri. Ipagkujabid naman eh. marami mga puti-puti, pero okay, may puti-puti. Eh, saon, saon. Eh, basta sa buo. Gra. Grabe, ewa ko. Kara. Sabi mo ako dahil madarong. Bunag. Nabunag. Sa buo! Dami ko pakete. Kredit dia, tumoy. Kredit tulo dia. Isa dang tulo. Gawin mo sa. Aw. Ong gudul. Ong gudul. Di na kuha. Ano, naglisod, huwira pa ng diha. Bunag na pud. Ang tanggog o. Wala. Pwede ko na. Kara usa. Oo, na. Reklamo. Ano, di ba ito? Liray kasi ako di mahugan. Ano naman ang kainsan? Kaya ko nang gibot tayo. Karala. Ah, naman yung tigumon. Ay, yung gibot eh. Graas kalata kakuha din. Ako di makukuha. Ano? Wala ba na yung gibot tayo? Kanya yung gibot tayo pinagkaon. Gikagid. Buti. Tignan mo ito ng gibot eh. Kuha. Dili yung gumugi yan natin. Nga ito bro, di ay. May dali, haranang makuha na rin. Hugos ra na. Haranang makuha. Kaya ko no. Duha. Kasugan pagdati eh. Kasi mataban ako na yun ha. Sa uto. Tabiri pa saw ah. Ala! Bisin ako. Biste na ning ungot na. Ungot ng dati. Bang, lah. Kanang gibot ito yung pinili kay Luoy. Mili gibuti di ay. Nagsaram na ko yung pinili ng gibot. Gra. Ataw sa lami. Mamili man ng hamis. Sa lami. Ang pilihan ka ng gibot eh, ang pilihan. Kala eh, pwede mga gibot, gibang buti. Nalaman ang kunot. Lata pining isuhang sunod-sunod man ko. Eh! Buti na baka. Ang ka, ang ka, ang buti. Graas ka lata. Buang mag-aso nga ako may gisunod. Ah, last! Naimanggang ibuti te ko ate. Talaga, Ito, ah. ito mga nag-uwan yun. Hayawon. Hilantan siguro na. Ta, ko ah. Tumoy. To agi buti, mangga. Ha? To ah. Kuala. Aba? Ta. Kakara kami, buti ganat. Pili nga nang gibuti kayo uy. Ang load na mga gibuti na ako, ano pansin? Gra. Ah, ibang garat ibang buti siguro na. Gibuti. Kuha pataglain din ah. Daga na. Tura mangga. Karna pa bangga. Nanggibuti gyapon. Pangbuti mag mga dati. Kunat. Gibuti mag kunat yor. Ano ni nakaon? Gibuti lagi. Eh, ano ba? Ah? Hilata. Or kaisip ni Gipantos. Cha. Gra ah. Mga tako. Bihog. Kaya kayo, kuha ko pagtuk. Ano ora di pa isa. Kuha ah. Oo naman yor, ato kayo tagkara. Kuha ah. Gra ah, di naman makita dari. Clear ka. Dami no, kanay gamiton ba? Wait, wailangan. Wa nga ka nabali man pud. Balian. Ano na dai? Nga na day. Mura kag nagnaog og pagdanan sa bahay. Nga na. Wa gaba ining. Nga na mo dai. Isa dyan eh. Mura kag nagnaog og pagdanan sa bahay. Oh, nimbar mo. Yay! Kuha na ng avocado. Ah, iya. At aman yung dali ito yung mga habang no. Wa. Kay sayang po. Ah. Para ba dyan? Ih, iti mo na ito. Nuna pa naman. Lapok. Iti lagi. Iti jadi ay. Oy namila bro pud. Buwi. Yahoo bali. Sedlan. Apa ni pa madigja? Awa lagi ingan bitaw ko. Hello, wala sa. Linugan. Hinog gyapon na. Panangot ko kuan. Pangabot sa mga avocado na. Gana. Pero, haway pero makalingaw. Di ba ka? Kay kapoy man ko. Tapos alotig sa aw si ikik. Muha ka? Tapos nga di ba katon hay may Grabe. oh may di sila So, nagbalde aman ni Usoroy, guys. karon isda. Ano sa kuan? Tagpilang buok yor, singko. Buwang buok. Yung di buok. Ako nilo. Na, ug gamay tanawon. Yeah. Lava. Kape mangga. Pero kailan mangga ron nung daot, bang, kuha magkunot. Pero kuan ra ni gawas. Kibang oo nagkunot. Ganing kaan ko butin nara mas gawas di ay. Atin ka ng butiyor. Ag kuan ba ang gikuha kay nga ni magpurma. Gawas rom di ay. Lami yun, gibuti. Lami yun ang gibuti. May ni mo karang gibuti, kay lami nang gibuti. Ini amo na iti. Agad sa maka. Tara sa kabukatas mayor. Hat lang dito sa kitang silingan. Makadog. Makadog. Makadog ni glansa dog kon. Mayor sa alis siya makadog dud kay na. Ngarabis sa avocado o sa kabalde ito ang ginahan kita silingan ito kun ngatdan. Si kuan ati tisay ubos. Shout out. Fingerprint. Tara. Sa kabalde. Makadog din eh. Puno. Avocado! Ano, puno na mo. Alright po.